Alang sa ato mga senior citizen, doon na namoy oportunidad nga makatrabaho gihapon numan gipirmahan na ang kasabutan kalabot ni init tali mga hingtungdang ahensya ug ubang establisemento sa Davao City. Ani report ni Argil, relator. Opisyal na nga gipirmahan tali City Government of Davao, Dole 11 ug ubang establisemento ang Memorandum of Agreement sa paghanyag og oportunidad nga makatrabaho ang senior citizens sa Davao City. Kinilakip sa pagpadayong pagpatuman sa programa nga nagasuporta sa senior citizens. Dugang sab kini sa ilang retirement income ug ma-maintain ang ilang physical ug mental health. Together, we are building a city where every generation, young and old, has a rightful place and recognized worth. With the signing of this Memorandum of Agreement, the City Government of Davao affirms and upholds the right of our elderly population to seek employment that accords them the respect that they deserve. E-deploy ang senior citizens sa nagkadaiyang branches sa maong mga establisemento sa syudad. Labing una kini sa Mindanao sa maong mga establisemento nga mag-hire sila og senior citizens nga crew. Starting this year, we are proud to share that we've committed to hire 110 senior citizens starting this year po. So excited kami to welcome more of them sa aming stores dahil naniniwala kami at napatunayan na namin ang kanilang kakayahan. Sumala sa Oscar Davao, abli kini alang sa mga interesado og able nga senior citizens. Limitado lang sa 3 hangtod 4 ka oras ang trabaho. Buot sabot sa able, bisan lampas ka nag 70 years old basta qualified ka sa ilang requirement, no? Kaya daghan mga above 70 nga able pag yun siya. Ang buot sabot na wala pa siya kakayanan nga magtrabaho. Doon na namatod pa yung mga aplikante nga nagsumite og aplikasyon sa OSCA office. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil, relator. 1 Mindanao.